Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Paing. Higalaan, ang atong magtatampo si Paing. Ini bang mga asawa kasagaran nga silusa gyud, pero lang sa dili silusa ha. Pero mga silusa gyud ni sila. Pero ang uban, pinahimutang ilang pagsilos, may kay mudag silos, pero kini nga akong asawa sus lahi ang silos lagi. Kung nga nakaingon ko nini ang lahi ni siyang silos, no? Inaniyon ako pagsugo ng mga pangitabo samtang ni ana akong amigos Pedro, si Pedro kay gusto lagi taon siya nga maunay taon. Ay ro. Katay ko Pagaw ko pro kuning katahon kay pa. Kantas Pasko, ayaw na kay hapit ng Pasko. Kantas Pasko? Kantas Pasko. Oo ba? Oo. Okay. Larga. Kana. Bisa kunsa. Bisag unsa? Oh, basta kantas Pasko kay hapit ang Pasko. Mrego na sa ato ang amigo sa mga. Pasko sad. Oh, Pasko. Okay. Pasko gi mo tuyo ha. Pasko lang. Pasko gyud. Okay. Kalitan sa tandi kay Pasko. Ang kung gi-practice dili Pasko, nga Pasko. Nga lang Pasko sunod oy. Ay pagkasiaw sa amigo na kong daot. Pasko na. Basta aduna na'y kwarta kang lipaya. May Pasko! Muadto sa bardayon o sa chicks patibol dayon. Kay aron magmalipayon sa katabion. Aha. O kandida na unsa na si Pausto. Nagtuman man sa iyang gusto, uwa na gyud kita'y mahimo. O Pausto, pakuway nga sa imong bisyo, maayo pa nga magnegosyo, manaygon lang sa sasibo. May Pasko! May Pasko! Pasko, yun o. Pasko, okay. Wala to. Kung sa'yo sumpay? Wala to? Ito na to? Kami karon, kalinyo nanaygon. Ayaw ikalimte ang Pasko nga halandomon. Ani ang kami karan kaninyo nanaygon. Ayaw ikalimte ang Pasko nga halandomon. Sa langit wala ang ber. Ano na sumpay, di ba? Oh, Okay. Kata ka. sa langit wala ang ber. Langit wala ang ber. Kay gihugas sa itlog ni Lucifer. Ang asawa, lagot kay tatare. Aray. Day! Day, bili! May gyud kay kamo kanta do. Ang sa ikanta nga, si Pedro may kanta ako sa kisakay. Kadungog ko. Ay, Tanan akong bilib na hurot na gyud. Ikaw makraan mo style. Daw, asal kay! Lakaw lang ka dito kay Braghead. Sige, sige. Unsa day? Nindot kay kamo kanta ba? Ganahan kay ko nahurot akong bilib. Karaan na lagi na. Sagdi lang karaan effective man sad. Taon. Karaan na, uy. Unsa day bag-o para nimo paeng? Kanang moingon ko nga murag plaka? Oh, Nya ang naong na di ay sa nagkanta may murag plaka? samot agad kalaan. Samot lang kakaraan day. Wagi na ilami na. Mayo! Eh, Pre! si Maritil man doon. Ngita nimo. Basig kay pangita na ako tao. Imo nga gitawag paeng. Ako day pangitaon. Pasudlan. Pili man ko hanggaw na nimo. Pasudlan na dire, pasudlan Eh na. pasul ana ikaw magipangita. Ida yun mo eh. Pwede ba? Sulod na mga re! Na misud gid oh, bagaag naong ani babayhana eh. Daw, subagag daw, madunggan ka. Sub ka diyo eh. Pre! Naray, naray. Uy, Pre! Mari! Naaday ka, Mari? Natural amo man ni Mare. Lisod nag ikaw mahinuin na din ni, nga di man inyo. Kaya ka, Mari, uy? Sang din na siya Maria. Oh, sa ato Maria. Ay, gisugo man ko ni pare ni mo ba, Pre ba? Oh, kinsa man si Predulios? Oo, nga, ipaagita ka nga rin sa inyo. Kay, imbitaron lagi ka niya sa iyong birthday. Ang bawa. Birthday na rin Predulios. Oo, Pre. Lagi ka magod mi. Ay, gamay ragod. Ay, walang gani mi laing bisita. Ikaw may iyang gipa siguro kay mag-inom ko Mau naman. ba kami dos bili mga to Maria? Oo, pwede tayo. Ay, ayaw lang eh. Siya lang Mare, kay busy kay kustanan. Nya magunsa man sa kung adto nga di man ko moinom. Siya lang Mare. O, ato lang, Maricon. Di lalagay ko ka lugar Mare. Oy, si Paing na lang. Unya okay ra ka day? Okay ra oy. So mabuntagay pa ka dito. Basta ha. Oh, sige, Pre. Di lang ko magjugay, Pre, ha? Mari, alis ako. Sige Maria. Bida. Da akong sudan ni Gulid eh. Iyay! Ano mo sakit ako eh? Hanggaw ka? Muadto giday ka ha? Muadto ka? Mutaan na bitaw ko di mo. Ingon ka okay ka. Hilom dia. Pre!
Maghuwat mili mo, pre, ha? Mari, ato ha, kung magalugar ka. O Mari, og makalugar. Sus, perbida. Dali abi ang mausap si Mumod. Sa, Alam di ay kung tahon na kag-usak oras ron na awaron. ano ang problema mo, anak, Ray, ha? Kung tanda ka kunsa? Ikaw, ngano ni tando man kang hanggawa ka? Ngano Ano ni tando alam ka? ko ni mo nga okay ra ba ka? Yung ka, okay ra. Kuyugon ka, di sa kam kuyog. Ano mo kuyog man ko? Nga ikaw rin batuon. Pagkauwaw lang yun ko, kuyog-kuyog ka rin sa wako imbitara. Noon sa taon ka, oy. Kadungog bitaw kang insulting maring tel mga. Pwede ra kayo mo kuyog ka, Eh, pare. lam di ay, kaklaro atong respetan na lang tong iya kay diha man ko. Kisa mo ko ni ganahan ana. Ikaw unta ba ko na kay utok ni balibad na lang unta ka? Ako na bido sa lantaan, ani kilaki ha. Dili gyud ka mo ang balibad hanggawa ka. Kay mao man ampay nimo kay naibog man katong maritilma. Bangkong na. Hilong di, oy. Oo, to siya. Mati kinaya sa kong asawa. Lisod kay sabton sa. Pero lagwa. Pero ako lang yun siya. Gigwanta kay asawa lagi. Kanya. Day, ato na ko. Nakaw dito ay, la dito. Mao man ampay mo sigag la. Di mo kuminom, day. Yan na lang ta pa eh, galang naong nimo, di mo inom. Double L kang dako. Hindi na mo lil. Los. Awar ka bida sa di mo. May kay ka, makahimo ka oroy dito kaon-kaon dito glitsyon nga ikaw ra. Di oroy ka matukan sa dito no? Alahak biya ni mo di. Alahak, lakaw na. Si tabi diya. Kaon dito bayo. Lechon, humba, sinugba. Ako dire. Manti nilag buwad. Lagi ko ha kay mo siya dito. Dadol bitaw ka di magamukuyog. Bisag wa tay labot, patuog kita nimo. Sus, ginoo ko ni mo taon. Palit yung labisod na ni mo. Kana usak katos. Wa ka diya mabuang. Wa ka diya tuhaka. Unsay palito na kana, pungko-pungko. Liwat. Liwat. Oh, 500. Palit dito. Sa'yo gusto ni mo. Mo ano sa klibo. Oh, sakli mo. Para parcel. Kana. Bantay magdugay ka dito ha, pauli dayon. Di pa gani ka kaabot dito, uli na dayon. Atas ni George, pre. Mao ni akong asawa. Wag yung ko kasabot kung sa batasan. Silusa kayo, ha? Bida, pero naong lagi kay kwarta, pero panagsari noon. Unya? Prepping! Oh, paing, di prepping. Bida, prepping ron. Bida, May are. yan, higit ka na? Bida, sa mo. Ni ay ko, pre, Tol. taldong. O, pre. Ay, kipabod ka na mo pa rin, Jules. Bida, no? Pre, Jules! Juyos! Oh, Niyan sa deka, Juyos! ano ba ni kung prepare ni ano ba? Timing kayo na. May pipagluto sa crispy pata. Aw, ay inyong madinig ba no? Kumutaan ang ni Aka. Unsa man di? Nag-crispy pata po deka, pre. Unsa man di ay. Mga bigating lang kung mga bisita kun. Mao na Dili ni basta nga mga visitors. Mao na paborito nga pagkaon ni Boy Pata, crispy pata. Ay, sa ni boy, sa ni boy. Boy Patalinghog. Oo. Mga may, pakandaman kini mo, pre, Jules. Oh, unsa man di ay. First time ni nga napaluto ko First crispy pata sa akong birthday. Kaya sa una, litson raman to. Ah. Di mo ra magpuol man sigig litson. Mao nag-crispy pata ko. Mga pre, basi ko na sige palilit. Nalagay dabi. Usay mo na yung pre. Pagpagana na, paitiruay na. Ikaw, pre, Beng, usay dani mo. Oh, kuan plastic ro mo ni pre. Okay, pre. Oh, what problema pre? Pinasanto Diba, yun man yun ko standard man na nimo. Standard. Pinasa to yoy standard por vida. Tanda din mo. Oh. Uy, Ay, uy, si Mari ay niya. Mare. Oh, Dong, diya na ang guano gipaluto ni mong crispy pata, Dong, oh? Oh, wow. W-O-W. Oh, day, butala na day. Na, mo na mga sumsuman butala day. Let me ask you si Pata. Oh. Sus. Mare, ikay gluto ano, Mare? Ay, oh, pre, paborito man yung pare ni mo, God. Manang, imo gina iyang i-request na ko. Mau ba? Ay, lumiyan na, pre. Oh. Ay, Ay, iinit pa na, pre. Di pa na pwede isuot sa plastic kay malanay. Pabugnawa sana ninyo. Ang lawan yung manugong tanaw sa Pata, Mare. Parehas naman yun si akong paborito sa DA. Kapareha, Miss Pre Julius. Ako sa paboritong crispy pata. Ah? Uy, kisam ng babae nga naa sa gawas sa koral, oh? Uy, hala! Si Mari man na, pre? Uy, si Mili. Mili-li, di ba? Kakadiyot, Maria. Ay, ako sa kariyo ng mili-li, di ba? Kuhan, pagsudla lang nga rin siya, pre. Sige. Ako atuon, Maria. Niyam lagi ka. Giapas ta ka kay magpahatod ko nimo sa ospital. Ano sa di ka? Kagayapon ako.
Doon sa ka. Oy, Mili! Oy, Mili, oy! Dada ako sa ospital. Doon sa ka. Pre, usap na mari, pre. Ha? Ano niya? Apa da hospital, pre? Ako na sa dadong kadiyot, pre, ha? Ganito, magtawag og taxi, pre, ha? Dahil, relax na, dahil. Mouth-to-mouth, resuscitation, di ka, masig dahil suon to, Wa man ko na lumos. Relax lang. Diyan na ta sa hospital. Diyan na ta. Boss, dara pliti, boss. Dara, boss. Imo na sukli, boss. Kaya tabi na po sa punta. Dali. Kadiyot, ha? Ibagwa kong stretcher. Kadiyot, boss, ha? Kadiyot, boss. Naunsa mo din siya, sir. Ambot, naunsa ni nga akong asawa. Kalit, bilang kalipong. Dali, ma'am. Ubalhin ka sa kitchen. Tay sa na katrabaho din ni Ibay. Ibalhin. Murang minat tayo magiganti. Larang. Hospital din, unsa mo kay. Hinay. Aday, mapakong ko. Uy, naya ko. Dali. Diyan mo sila, dali. Dali. Ari mo, ako dali so. Tiilan mo. Dali, gunitay. Agay, ayaw, birago til. Agay. Sorry. Ayun yung bitara til, bida sa diyo. Ako sa sabi, gunit sa kuligaw na. Agay, nakita, inaya ko paing napakungkulit. Ay, bukata sa di mo. Ibaw yun na siya lisod niya pag-alsa di mo. Siya yun lisod. Bibibisibog mo! Ha? Tabi ba kay mo gawas ko taxi? Katitindi ka. Kaya mo rin kagbarog. Katabi pa manggani, baro pa ba? Hinay, nag-iigda stretcher na yun. Kada, hinay lang ha. Tingali ba sa ka? Sige. Dadaan nyo si emergency. Ayaw sa, kadiyot. Operahin niyo. Kadiyot sa! Ngaruhan ha? Ibangon ka. Huwag man ninyo gisira ng pultahas taxi, ay! Isirado! Paniramos mo na. Ikaw, isisira nito ka. Nakan mo ka. Huwag man ninyo gisira, ay! Kakapoy ninyo! Sige na. Sige na, okay na ka? Okay na. Sige, Dong, dadaan si emergency. Operahin niyo, Dong. Excuse me, sir. Ikaw iyang banda, sir. Ako. Arita dire, sir. Kung sa sa DR marang ako asawa taon rin. Ayaw ka malaka, sir. At tibano na siya des mga doktor. Ari sa tagari ka interviewon sa kanako kadiyot. Sa nga-apply tani ha? Doon na interview. Sumita taon, kag resume taon sa. Bida. Una sa ako asawa taon ninyo. Unahari. Hapit yung taon, high blood ko atong higayon na taon. Kay mao kay emergency, gisambo pag ko atong nurse kay interview ko pakuro ko. Unya? Sir, SOP pag yun na dire, sir. Na kung doon ay emergency, mga moabot, abog yung interviewon ang nagdaor ang tagtungod. Kay waman di kahibaw na unsa imong asawa. Lisod man sag magpataka lamig hatag niya tambal niya di ay mao. O nag-interviewon sa kanamo. Unsay iyangan, taga diin, unsay nahitapo. Tadang pag-utan na abo nag-ipag-utan na para mahibaw ang doktor kung unsay buhaton niya. Kinahanglan ba siyang laboratory pananglit? Mao ba di ay? Yes, sir. Og ayaw ka pala kasi mong asawa, sir. Kay giatiman naman siya. Gihatagan na siyang first aid. Hindi ba? Sorry ha. Nabala ka mga taon ko sa Ay, konsawa. okay ra, sir. Nakasabot mi ada. Okay. Kikinsay gan sa pasyente, sir. Milagros, batidlom. Nya, mili nga. Gilibak ko ninyo, paing. Gilibak pa ko ninyo, paing. Aday, okay na ka, day? Okay na. Dali na. Mangulit na ta. Apin ako. Dali na, dire. Nanatadong, abot na ta. Dali na mga naog na ta. Ay, pliti di ay namo. Dara, plitis taxi. Liti, boss. Uy, kadako na, boss. Uy, sisiyo na, boss. Unya ako ng problema ko sa siyo. Usa, bili. 100 lang, boss. Nakay 100. Ito! Kung baba ni mo eh! Tagaan tag sa klibo! Ug naabo ko 100, tagaan ka tiga! Driver, kinila lang kaabot tig 100. Kinin lang, ma'am. Naaraman di na. High blood man ni sir. Oy! Hilom yan! Atsun ko hinong lang liog, liog! Tili mo rin, tili! Ay, Kuya Wa, naunsa bang kadong pain? Kaisog ba ni mo? Pagsulti sa nood. Tinuod ka doon na kay sakit.
O imo lang kong ipatuog niya taki ka aron maibot ko dito sa Prejulios. Lamiro kay itong kaon dito. Ito ay crispy bata. Lami kayo. Inom-inom pa to. Sulti ko doon na kay sakit wa. Ate, kraman to Doon! Agay! Ano yung ko ba? Agay! Mau di ko usawa. But normal ba ka tao niya kinaiya tao. Tungod lang para lang yun ko makainom sila pre Julius. Grabe kayo yung himong effort yun eh. Naggasto pa taon ko, naghago-hago pa taon ko, astang kaita sa wala lagi. Nya ating rito yung pasakit-sakit eh. Saan may nako Ate Pres? Nakaagi kay nani Ate Pres. Unsa man asawa magyud ka? Bam, doon na kay mabasa diha nga atik-atik sa asawa. Palihog tambagi ko ninyo bi. Saan kun kamoy pasultihon? Paing. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dodong Paing Ate Pres. Paing. Dodong Paing. Kanito Ate Pres. Ato sa ning shout out kuno taon nato tanan re gikan ni Lian Mariano sa Malita, Davao. Malita. Thank you kayo. Salamat kayo ya. Na dahil Lian Mariano. Unya sa tanan natong mga kaigsunan Ate Pres. Sige, padayon ta. Oh, Ala atong tong sender. Sinder si Paing. Dodong Si Paing. Paing. Unya, Problema sa rin. problema ang Paing. Ay kaniyang lawas, lawas iha sawa Ate Pres ba nga grabe kayo ka sa pangalan na. Silusa, di mo masabot. Mayong diskarte. Ang iyang silo, si Paagi, diskarte Ate Pres. Mao ba? Magkami sa bahay. Sakit yun. Sa, doon na din sa ibuhaton nga, kuan. Atik-atik ba? Nalipo ko bulyatong unsa iyang gusto unsa iyang dili gusto kanang dili sa gustong iyang bana mo inom o dili ba kay iyang gusto nga moadto sa tambong mga party dato sa di man sa tiyamukuyo Di dili man kuyo. ko kung sa iyang gusto Di, ambot yung sa ni siyang klasiyas dili mo babae. niya palakton yung bana nalipo ko Di lagi siya masugot. Unya, ingnon siya kumari. Mari ato. Mari, adto yung kumari. Niya, ining ato dito. Mulakaw na yung mari. Iya kasama niya ba natin, Pres? Sabi ikaw, busulugot yung daggan kay istorya ba? Tingalig, kuan, abubuan yung babayana. O karon, abubuan lagi siya ate Abubuan, Pres. oo, Kay mao na. mangangita siya paagi nga dili siya showy siya pagka abubuan. O niya ang iyang paagi karang sugot ko naman siya pag adto niya Pero- silang Julius. Di na ganahan. Di siya ganahan kay dito pag adto dito niya pa sa tipres. Mili siya dito kay mili may yan. Ni ato siya dito, pero nanguo, nang Nang loob. nanood lagi. Mili man siya, mili siya dito sa ginuhat na din. Malita mo na siya. Yeah, basta. Pag ingon niya, ay ba? nakadawat og message diri sa akong evening nga maunis bambina Ay. sagol plastic No, sagol kasi- plastic kuno ko ano mingon sa sagol plastic ko nga gila man gali kong taklist kan sobra ka prang ka manulti Pero ingon man siya nga, ambot ay ko kaila ka na ko dong mas nga ko utang tinod Ate ka na. dumi lang ko ano ko tingali Di ate ka to, baboy. mo itong nada. Pagol plastic na dato ni mo, diya gitagaran ni mong 5. dili man tingali plastic to ko na day ayo di man siguro kaning na tatong kilanon mao na plastic Kaning plastic. kay may utang kanyang Oo, abot na, ito nga. na plastic. abot ito nga ikot na siguro dadako sa hospital nabot sa hospital Plastic na silos diya ate Pres. Oh. pag naabot sa hospital isa rin na taxi naog ko nalipo Sabi niyo, tabi mo. Ngano rin ni alsaon ka na mo siya, manaog ko. Siya rin na ate Wala Pres. siya gibate. Oh, what is siya gibati at Ano ate yan? ra. Ano yan paambit? Aron. Sige. Juan 8, Sama niya versikulo 11. Maingon ang babae, Wa, sir. Katubang babae nga, batuo tas mga tao kay nanapaw. Maingon si Jesus kaniya, dili usab ako maghukom kanimo. Sige, pauli na, ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Ako ning gibasa, ang punto na ko is, kaning babae dire, may panong babae nga, giila nga, nanapaw apan dool sa Ginoo ani siya dili nga murag ba siya Ginoo sa iyang gihimo nga lain bida pa minawang gulyat kung asay mo ba na maghapi-hapi jam niya agpasos asawa Dili ka gagigayon niya. oh lain ba niya na gawas kung ang iyang ba na gibanto grabing himabay wa may record yung ba na ingon ana Unya, si Pedro, dili ito maapas imong asawa. Umapas po to eh. Maapas Matong po. istrabahoan sa ulan sa atlas pa ko. Nangabubo ni mo? Ano mo po, bisig mauri kong now. Bitaw no. Si Elisa, ate Pres, sige nung maapas. Mo ba? Dili. Di siya maapas kapag ikaw mag-taxi. Bakit ako pastor na yun? kasi nga natong sender gulyat Si Paing Paing Bam. Oh, Sa'yo kasulti ko. kaganay kay mga lakaw pa ug tan-aw nimo nga murag dili kay ka siguro basig pakulawan sa kay nalakad to kay abot nga to baruon Awayon ra gyapon ka. Oo, good. Imo na lang nang likayan dong Paing. Nya ug unsa gali, og okay yung asawa dadaan na lang. Bisag unsa dadaan na lang.
Para way dagang gubot Nga, na. magdili-dili man po. Mao sa lagi ati pres. Pero para na Yan, ay. para na ko gulat ug maapas siyang asawa diya magbuot ng anak kasi hudag na ka mananaw kawawa na ko siya eh. Ito talaga kita kong tarong. Ako ay ningabot ato ni magpakuyap-kuyap. Ako tong sundon ni style nitong aning riboris ati pres. Na? Nga inig kakuyapan sa babae sa nakakigog ba to? Sa Bagon, oy. Bago noy. Bagon lahat. dagdag. Ako banal sa sagdi ninyo dakdaki nang og bato. Nakatong atake ay. Ang ano ba? Lahi tong ako. Lain nga atake niyo gyud ka. Sa may yata. No, pwede kumkumon. Sama ko na kanina naman doon. Kung ako ang paso, Tihon.